Dar. Mo ba? Pidugo. Pati na lang siguro. Kapag Ano ba day? dahil sulupin na. Ayaw lang ng dugo. Kailan na dugo? Kami. Hulbot at Kasok kami ni pastor na. hulbot ka na. Kini, Kana ilugon. Oh. Ginadyo na. Bakoy gunit bi. Yaw, ko na mahulog ko rito. Kani, mo na ni. Okay na. Baga di ka? Ayaw na. Wa gini kwintang baga. Duha ko. Duha. Dahil pasaha kung dalang papirmahon sa kanako. Boss, unang ka boss. Puro royal yan yun. Tanawa ko na part, bisig na ilaw man na. Ipangkan ko na. Ana. Bisig na dia. Yan, namin siguro ni hulbot ug royal ato. Wala dong? Wa na? Ay, wato matanaw ni Nay nagkuha adto. Sige. Katong Muinog Royal, tama usahan mo no? Ay na lang to ipanghatag sa nagkato ra gyud to Muinog Royal. Ako na nahipuson eh.